Mo kinitong latest weather update karong adlaw Martes, November 30, 2021. Shareline o panagtagbo sa amihan ug sa easterlies nag-apekto gihapon karon sa extreme northern Luzon. Samtang duna kitay gi-monitor nga usa ka tropical depression na agawas sa Philippine Area of Responsibility o ganihang alas 3 sa buntag kini ana sa gilayon nga 1,590 kilometers silangan nga bahin sa Visayas. Maong bagyo dunay maximum sustained winds nga 55 kilometers per hour daw siyang sentro o pagkuso-kuso o gustiness nga moabot sa 70 km per hour. Nagairog northwestward sa gipaspason nga 15 km per hour. Ang mga bagyo posibleng mosulod sa atong PER ug mga adlaw o kung mosulod gani atong tawgon og si Bagyong Odette. Base sa atong latest forecast track, ang mga bagyo halayo ang kahigayunan nga moapekto kini sa bisan asang dapit sa atong nasod tungod kay mangilid-kilid lang gyud kini sa boundary sa atong PER ug mogawas ra pod dayon. Ang Metro Cebu apil lagid ang kitibuk ang bahin sa Kabisayaan, ingon man ang Palawan ug ang Occidental Mindoro. Dunay kasarangan nga tempo sa panahon, generally fair weather ato ang kondisyon, apan dunay hinung gihapoy kahigayunan sa mga lumalabay mga patak-patak ng mga pag-ulan ug mga pagpanugdog og kilad tungod lang gihapon sa mga localized thunderstorms. Para sa dugang update, bisitaha ato ang website Dinhilang Kutob, gikan diri sa Mactan sa buhatan sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Mio Aguirre ug Mengadlaw.